Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kayo nga nalito ka-upload no mga ka-DJ. Karon day mag-upload na sa taog handumanan sa usa ka awit no ug kini ang akong suliran. Ang adlaw day karong Sabado, February 8 o 2025. Karon mga ka-DJ no, ato nang sugdan ang handumanan sa usa ka awit ug kini ang akong suliran. RMN Drama presents Handumanan sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga tika Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Ang ato matatampo nagdasingan nga Arnel. Dali dong, kay hapit ta maabot sa baryo. Ato nining mabaligi ang saging. Kapuya kuyoy, pukat kayong saging at muda. Nga, tangasot pa kitang mudan. Akon talang kita dong ha. Kay pobre man ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay ra pa. Naurot man og kahalin ang saging nga mong gidaan ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ng mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man day mo? Inyo lagi nang giandam yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel, mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balin, ma, pa? Adto na tas Manolo. Unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Nganong mundang man mo eskwela dong? Kape kasi eskwela kuyoy. Diyem kaya punta ka lampos, kay pobre man ta. Kanang makaw man ang eskwela, sa libro raman na, o sa drama. Pero kitang pobre, diyem na may tabo kuyo. Mao nga, pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mukuyog ninyo. Unsa? Og asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila ha. Aron maka-eskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na ang mupa-eskwela nimo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang gyud dinhi, ha? Ote, magbinutan gid ko din eh. Salamat in taon kay naka-eskwela gid ko. Kamot lang gid ko nga makahuman ko sa kupag eskwela. Hala, bitaka mo na. Ako ko ang umbi. Hala, katagan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala, bitaka mo nis bag-o na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako nang iuli niya, Bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ang imong kabuutan dong, ha? Aron na daghang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka nako, ha? Dadon ti ka sa mall. Mga unta dito. Salamat, teacher. Lo, niduta din eh. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Niduta. Naon sa Carnel? Nagisi ka man gudi, ha? Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindot kay suga. Mao ba? Uy, kadyo tragod, asa man mo chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher. Ganay mo man gibilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musa kami glayng bay, akong gibilin chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan ti kag chinilas.
Dali aras panahon oy. Wala lang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka no? Kumusta naman ka sila? Maayo kay nakahon-ahon na kaugdoaw na mo din hidong, Arnel. O kay gimingaw naman ko ninyo. Ako sabdong, gimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na ako may igsuon ma? Pa, Yate ni mo naminyo na. Ang uban ni mo mga manghod, tua, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? gamay na lang ko ang ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paning kamot yun dong nga makabot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O pa, kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwa astas kalisod. Kung sa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school. Mupadayon ko sa college pa. Asa man in taon kagikasto ang college oy. Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una. Sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan niya akong gibuhat, oy. Trabaho niya eskwela. Pero, bahala na ni. Antoso na ginako ni. Antod nga mo-graduate ko sa college. Kumusta naman ang imong pag-eskwela dong? Kapoy pa, pero kinanglan nga mo antos ko. Aron mahimo ko maestro. Pasensya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kay usaon ka naglisong pangkuron sa kuan, pangitag kwarta. Kaya na ako'y gimoo sa akong lawas o mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa, maningkamot ra ko nga mahuman kog eskwela. Ha? Manarbaho ka sa pinyahan? O pa, kay gikinanglan ako pa nga makapalit kog cellphone aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, mutay kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy ni trabaho ay. Pero ang tuso na ginako ni aron may mapalit na kong cellphone. Stoy, Arnel! Ay pati-pati niya, tabaw! Oo, sir. Salamat in taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa akong magpunto sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. Dong, Arnel. Nay ko rin. Tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa amang gugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung muti kog exam. O kung makapasar ko, usap ako maka-apply og pagka-maestro. Ay, kaluoy ba tao ni mo? Ay, kano saaman ang inyong exam kay tabangan te ka? Tinuod ka, nay? Lagi. Ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kamusta ng kamong exam na? Dili tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din eh. Arnel! Oh, leka nung tungkoy, mura man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Leka ay binuang di agud. Hawa lagi ko magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nga gipost sa Facebook. Nakapasar ka! Ba, ay, Lord, salamat kay Lord! Nakapasar ko! Maestro na ko! Salamat kay Lord! Yes! Salamat in taon nga nagkapasar na ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Unsa may plano nimo karon? Mga play ko sa DepEd pa. Sige dong, o iampo na ko ang imong kalampusan. Salamat yung taon kay gipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako man maguwang ang nanawag. Si Ate Aileen, eh. Hello, te. Dong Arnel, nautang balita. Ha? O, unsa man na, te?
si Papa. Usa! Giatake siya sa high blood, Dok. Mainog na nga namatay siya. Kinuo ko. Te, mubalik na lang ko diya, te. Di lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw, Dok. Nahinay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wagin siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingpit nga maestro. Pa! Pa! When I was a child, father would lift me high. Grabe mga panghitabo sa kong kinabuhi samtang nagdemo ko sa DepEd. Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School. Og nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao gito mga higalang, kaagid ni Arnel, nga taga Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Dance with My Father. When I would run from her. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Ikaring, o gabos sa direksyon ni Priscilla de Ganas. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Neng, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka buok anak, og may mga trabaho na. Buwag ko sa bana, mga 17 years na. Itago na lang sabang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa among sitwasyon sa kumbana. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko dihanggag may pang among mga anak, ug nagtipon pa mi. Ingon ineng mga panghita po. Kakapoy gikas trabaho Patrick, nakaluto na ba sa papa ninyo? Ambot lang. Ano sa papa ninyo? Ambot lang. Gawas man to sa bahay. Tapi na po to. Unsa? Gibiyaan lang mo din yung chin-chins bay? Unya, wak pa mo'y linungag? Ay, be, tanawa diha, be. Kung may bugas pa ba ta, kay maglungag na lang ta. Sus, ang mga hugasan sa banggira. Wak pa gyud mahugasi. Ay, kakapoy, biyanin kita pa gikan sa trabaho, inigpauli na to ining bay, trabaho lang gihapon. Wamagin mo manghugas ining mga plato, Patrick. Oy, unsa man day mo din, he? Unsa man na diha? Wala may bugas mo. Ha? Uy, Ginoo. Nga nawa man mo mag-iyong papa ninyo ganiha, nga wa na tay bugas. Unsa nang oras sa wa patay linungag. Kano sa pa mata magkakaon ani? Gutom na biam ta kay ko ha, kay wa ko makatimo ganiha sa trabahoan. Ay, narigaling. Ngano gutong gibiyaan man mong mga bata din hisbay? Simbakog mga unsa ni sila? O baka ha, may sunog? Sunog ba, Pagsikampo na, Ipalayo to sa Ginoo. Sughandom ng mga bati, Think positive. Sing positive. Positive ko nun ang gibuhat nimo. Nga ikaw pa'y way trabaho, ikaw pa'y sigig laag. Nga yung mga trabahoon sa bahay, dino. Wag gani kakabuhat. Wag tay nilungag. Way hugas ng mga plato. Biyaan pa nimo ng mga bata. Uy, dagko ng ato mga anak, Kanas Patrick, makamantay na siya mga manghot. Uwasog mo kalungag kay, way bugas, Pagbot ko nimo. Uy, hitag kwarta, Pagkubugas. Ginoo ko, Unsaon naman lang kung waday ko maabot? Wasab mo'y mga kaon. Kanus, aman taon kakutob magsigi og sanlig na ko dinuoy. Pangita sa taog imong trabaho, Sobrang pagtrabaho, nagbantay mo ko sa itong mga anak. Nagtukal sa'yo ang pagbantay sa mga bata, ha? Di lalim, Nagtukal sa'yo ang trabaho ni Subay. Kung mabiling ka din, Di lalim, Usap ka. Mainta sa lagig nagbantay kas mga bata tinuod. Gibiyaan na biyan mo din hisbay town. Ug may sabunta kung nagtrabaho ka pa sa mga buhaton din hisbay. Nay, kita ka.
Ning mga hugasan ganios, banggira, wa pagid mahugas eh. Sus, pagsigyaw-yaw na ning kay magkabisit na. Kanay mong gayaw-yaw, no? Ipasalamat lang sa Ginoo nga natong duha, ikaw ang dunay trabaho. Ikaw ang gigrasyahan sa Ginoo nga makatrabaho. Unsa? Hoy, mabuang ko anong bana nimo. Nga sobra lang nagsalig nimo. Siya man untay bana. Lalaki guna siya. Siya unta ang dapat maninguha lang sa inyong pamilya, day. Pero nimo naman lang noon siya magsalig. Og ingon ana nga dili gani mo lihok sa mga lihok kuno sa bay. Kinuo ko. Kung nabala ko pa na ay, palayas na dyan nako. Susdang, kapila na nako buhata, pero makabwisit ko no na, eh. Kinsa nag-ingon? Ang imong bana? Mao na nakaapan ni mo, day. Kay mo na sa dayon ka kung inon ka anak sa imong bana. Katarungan man lang ko na sa imong bana, good. Aron sabto ni mo ang iyang sitwasyon, nga wa siya'y trabaho. Nga magtinapulan gid siya. Buhagi na, oy! Kuwang sa pagpaningkamot ang akong bana, way ambitions kinabuhi. Kontento lang sa kun unsa may naan niya karon. Maungwa ko makaantos, akong gibiyaan daang akong mga anak. Nag-focus na lang ko sa akong mga anak. Unya, uy, dang, imbitado kas graduation sa kong kamanghuran, ha? Ha? Uy, mo graduate na di ay si Day Chinchin? O, taon. Humansab si Patrick siyang kurso, ug karon si Day Chinchin na pod. Ay, makaginhawa na gyud ko anis gastuhan day. Si, di ba? Nakaya ra nimo nga way bana. Diha gyud ko believe nimo, day. Strong kaayo ka nga pagkababay. Strong ka nga pagkainahan. Tungod kay wa na ko'y laing choice. Gawa sa magpakalig-on ko alang sa akong mga anak. Dapat lang, day. Kay sobra kahuyang sumbana ni mo, oy. Dang. Nanon niya? Asa naman siya, Ron? Oh, naamang gihapon ko nos ila. Salig gihapon siya maginikanan. Sa igsoon. Sus, may ragyong. Nagbuwag lagi mo sa una, day. Kay kunwa pa naambot lang. Tibo kinabuhi ni mo, day, nga mag-antos ka. Sige, yaw-yaw adto nga di gyud kasabot. O guwa pa hibaw unsay purpose niya sa kinabuhi nga iya manguntang kabubuton nga nisod sa kaminyoon. Apan, gipapasan niya nimo ang iyang responsibilidad. Ay, okay na kudang oy. Kay milampos ng akong mga anak sa akong pagpaningkamot. Kuanday, may lain na ba siyang babay? But lang, mantingali. Kay, wasay babay nga mong patol niya, oy. Ay, anyways, kumusta naman ang imong Bernard? Aha? Hagtod ba day karoning? Dili pa pwede. Ang saad ba yan ni mo na ako nga kung mahuman nag-school ang imong mga anak. Ay, paita Bernard, uy. Kasado manggod ko. Oh, di magpaanal mo? Ha? "17 years naming buwag sa kumbana. Sa akong nabalitaan, wasab siya maminyo sa lain. Sa akong bahin, may naninguha na ako. Apan mahadlok ko, kay kasado manggod mi sa kumbana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, 17 years naming buwag sa kumbana. May nakasulti na ako nga kundugay ng buwag, pwede na kong magminyo sa lain, kay void ng among kasal, tungod sa gidugayon. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana, kung dili pwede, unsa may laing paagi gawa sa annulment, kay mahal manggod ko no ang magpa-annul, mga pila man day gastuan ang annulment. Ikatulong pangutana, may naninguha na ako. Karon nga nahuman ako sa akong obligasyon sa akong mga anak, kung may mga trabaho na sila, ang ako na sa buntang kaugalingon ng akong atimanon. Pwede na ba kong maminyo pag-usap? Ikaw pa to katapusan. Dili ikalimod nga may edad na ko. Ug ang akong mga anak, mubuwag na unya na ako kung mga minyo na. Nagkinahanglan kong ikauban sa kinabuhi. Pero, makasuhan ba ko sa kumbana? Kay, wa man pud baya siya magminyo. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran,
Neng. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw tungod kay ako usa ka lisensyado nga abogada, ako'y mohatag og tambag ug tubag sa mga pangutana ninyo kabahin punto legal. Ug ako usa ka lisensyado nga medical doctor sa ka psychiatrist, motambag ko sa mga medical, psychological, emotional, kay drug addiction specialist man ako, problema sa mga ginadiling drugas. Asa mog programa guys nga no less ha tininood nga abogada og doktor ang motambag, sus ay na mo pagduha-duha, ipadala gyud na ang inyong suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga naminaw karong adlaw? Hinaot unta nga pagbangon nato. Niingon tahay salamat na kamata ko. And that is something nga angay tang mapasalamaton nga bahalag ninig makinumdum tas atong problema. Baliha, look at the bright side ning mata ka. Meaning to say, there is always hope in this world. O sa imong kinabuhi. Ang atong makutlong pagtulunan karong adlaw ato ni, it might be stormy now, but rain doesn't last forever. Yes. Di man na hangtod-hangtod ang uwan. Mutuang ramang yun na. Mutuang ra ng uwan. Parihara ni sa ato ang mga suliran, mga problemas kinabuhi. Mahuman ra gyud ni. Mao nang ay mo sigig hinuktok. Magpadayon lang ta. Muna ingon mo ninyo permi. Dasig lang. Padayon. Laban. Go lang ng go. Yeah, mga pero ni sa kanta ni John Villarta, no? Nga, langit ug yuta. Correct. Anak yun na. Ato ang ang kinabuhi. Di ba? So, ang atong i-greet karong adlaw ato ni kinsa man na ba kay mga ato ang mga of course ato ang mga likers ug followers no sa mga naminaw nato din ha silang Kim Ibanez sa Land Bank of the Philippines sa Tipolo branch matingali gihapon ni sila ug sa mga nagkalain-lain nga mga taxi driver, ato ang mga grab driver, ato ang mga tindera din has mga sa Carbon, sa Pasil, ato ang mga naminaw sa ilang panimalay. Daghan kayong salamat nga sige mog paminaw, no? And thank you for always liking. And please like and follow Elaine Tantenco Bathan on Facebook ug Dr. Rene Obra. Yeah, mga taga Pandan San Miguel Elementary School. Yeah, tubangan ako ninyo mga listahan. Mga ma'am, no? Ato mga teachers ni sa DepEd, no? Maripel Nilo, Josephine Palugod, Marilyn Kabudbud ug si Rosalina Puntod diya sa Sugod, Southern Liti. Kumusta naman mo diya sa Sugod? Ug disemestro sa mga kauban ni Dr. Albora, no? Mayang pagpaminaw ni Runa Inok, Raul Albora, Beatrice Kiveros ug mga taga Pasil, Suba area dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Kusuga kuno nato sa Pasil ato ni. Yes, I'm sure. Lagi. Ug mga taga Purok, Bukog, Danggit ba ni? Daga City, Flor Basnilio, Bina Shuaysan ug Justin Sasan, mga taga Bantulan compound sa Compostela, no? Mga Bantulan family, mga Salera, Dimpas, mayong pagpaminaw, no? Montesilio, mayong pagpaminaw. Yes. And atong letter sender punto legal punto today. Legal kita karong adlaw ato ni atong letter sender si Ning, 48 years old, taga Big Margos. Big Margos Glan, Sarangani Province. Kusog ka tada sa Glan, Sarangani, no? Musta naman ang mga suking tagpaminaw sa Sarangani Province. Punto legal kita karon ha, suma sa nabati dito niya sa drama. Ang unang pangutana ni Ning, 17 years naming buwag sa akong bana. May nakasulti nako nga kung dugay ng buwag pwede na kong magminyo sa lain kay buwid na ang among kasal. Tugod sa gidugayon. Tinuod ba? Kanang di gito abogado ang isulti nimo or nagpa-abogado ay patakag paminaw ana uy intawon. Ang kani ba yung inig ay do nato timan forever na siya. The only way nga maputol ang atong kaminyoon duharag yod ang till death do us part, kung mamatay ang ato ang kapikas or kung magpaanal ta. Bahalag unsa namong tuiga pila ka tuig na mo nga nagbuwag kung wa pa na naanal ang inyong kasal o buhi pa ang imuhang kapikas nagpabilin ka in town nga minyo og kay tungod nagpabilin
mabilin kang minyo, dili gyud in town ka pwede maminyo og lain. The same is true sa katong imuhang bana, dili sad siya pwede maminyo og lain. In town, kaning mga tao ba magpataka isa magpataka hatag og tambag di, no? May gani ni suwat ka kay para malamdagan ka nga sako unsa nga sayop tong iyang tambag nimo. Kinsa ka to ay tuo ato. Sumbali ka nga, hoy, niyon sa Attorney Ellen gapataka ka. Lagi. Ikaduhang pangutana, kung dili pwede unsa may laing pamaagi gawa sa annulment kay mahal man gud kuno ang magpa-annul. Mga pila man gyud gasto anang annulment. Muna lagi, may nakapait ana usahay ba kay mora ni imong gastos kasal no. Kay gamay ra kag bisita, mas dako pa ang pagpaanal, mas sayon mo suds ka minyoon, mas mahal mo gawas sa kaminyoon. Muna moingon jud ko pirmi, huna-hunaa nagtarong, huna-hunaa ag ka 20 kapila kung makigminyo bagyud ka aning tawhana. Kay the moment mo sud ka, di nakakagawas ug magkagawas man gani ka arang lisura, no? But it's really true, but there is no other way. Katurag yung duha akong sitwasyon ay patya ha, kung mamatay ang imuhang bana or magpaanal ka, wa pa may divorce law, maski pag naay divorce law, mugasto mangyud gihapon ta. No, pangita laglaing abogado. Maabogado di usa sa ko mga trabaho attorney, no, mag-partner ko lawyer for annulment. So pangita, dok, pila may magasto na mo? Moingon dayon ko para na siya idea. Pila may nagasto niyo sa kasal, more or less mo punay magasto nimo sa annulment. Yes. Paita. Mao gyud, no? Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. May ninguha nako karon nga nahuman nako sa akong obligasyon sa akong mga anak ug may mga trabaho na sila. Ang ako nasab untang kaugalingon ng akong atimanon. True. Pwede ba kong magminyo pag-usab? Malitong mag-ano lagi sa kuno. Nindot na pero ganahan ko sa iyahang move on gyud, no? Disposition. Sakto na girl. Move on gyud taneng. Ana gyud na ay pagsigig urong anak kung wa gyud hinungdan imong bana. Ang ako alang buhata ang sakto. Ug gusto ka magminyo, apil na sa self-love na to nga imo na pong kaugalingon imong atimanon. Nahuman naman ka nag-eskwela imuhang mga sani nahuman naman ka no. So at least imuha na lang kanang kaugalingon imong huna-hunaon. Pagpaanal na lang kay kana 17 years na mong buwag, dako na gyud ka imong basihan para maanal gyud mo. No, I'm very sure maanal ka. So sugdi na ang proseso pagpaanal. Ikaw pa to katapos ang pangutana, dili ikalimod nga may edad nako. Ug ang akong mga anak mubuwag na unta nako kun mga minyo na. Nagkinahanglan ko og kauban sa kinabuhi. Pero makasuhan ba ko sa akong bana kay wala pud baya siya magminyo? Well, like I said, nagpabilin man kang minyo. And remember, maski pa ug buwag mo, naagyud na pa ang bond of marriage and ang balaod nagmando nga maski pag naana, di gyud ta pwede nga mubuhat og mga akto, no, og mga gawi nga dili ingon no sa gimando sa balaod. So di gyud ta pwede nga naatay lain kapuyo. Ug nang ninguha man gani na nimo, okay ra og nakauyon pug ka, okay ra angay man sa gyud ka malipay and angay sa gyud nimo atimanon imong kaugalingon. But kinahanglan magpaanal gyud ka to protect yourself also. So pagpaanal sa kay wa pud baya pud naminyo pud imong bana kay di mo gyud pud pwede maminyo imong bana pod, no? And do it for the both of you. Pagsabot mo kung di gyud mo away sa imong bana, ganam dugay namang gyud ta. Wa namang gyud tay pag-asang mag-abot dagko na pud ning atong anak, then kanang ato na lang gyud ning i-formalize ang ato ang pagbuwag, no? Nga para ma-free na lang gyud mo. Ikaw mapadayon ka, libre na ka, ako libre na pud ko. So do it the proper way. Adtumog abogado, duulog abogado, file annulment sa inyong kasal. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuhang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, salamat kaayo no sa pagpaminaw sa handamanan sa usa ka awit no o kini ang akong suliran. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.